karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Bisan ungo ka, mahal na ka. Mangita ko ikalikod sa tabon sa lungon. Kinahanglan maablihan ko kinilungon. Kinahanglan yun. Bara ka nag-isanding sa kilid. May ikaablin ako sa lungon ni Luis. Kinibara, muli mo abli sa lungon. Gitaguan ka din niluluil mo si Luis ining Davita. Ligwatan ko na sa bara at tabon sa lungon. Napuna kita balik diri na. Lagi pero may panahon para makaluto ta. Ano, sige. Ilahos na ito sa kusina nga ito, mga kinumpla, nanding. Ulo. Tanunga dito koy. Ulo gani. Huwag yung kay tahod na mo da mga Ulo gani. magwawin. Ulo. Unsa na yung gingon? Nindot gini normal na itong kinabuhi, lo, no? Ay, di kita madlo ka maglakaw-lakaw. Di na kita madlo kinibay nga tisalo. Maayon noon kay saba kayo ka kon mahadlok ka. Ay, Lupig pa'y bayot ni mo. Ako nga doon na tinay be. Dali na, nanding. Alsaharan ng sakos karne. Ulo. Tinay! Oh. Wa man si tinay din his iyang kwarto? Asa mo ni bayhana? Tinay! Tinayain man ka! Tinay! Asa naman sa ning babayhana? Nana, mikang ana gamay ang tabon sa lungon. Nanay yun, mikang ana. Luis, mahal. Nakasasod sa lungon. Wala naman siya matingog. Tiwasan ko paglingkot ang tabon sa lungon. Elmo! Ay, nanding! Wa naman siyang stinay din hisbay! Unsa? Ang ilam sa katong paingon? Kinahanglang bakitan siya. Kaya basin kung unsay masuod sa auto kanto. Patilan yun yung babayhana. Di magyun di mapundog ko sa kalugar. Ay! Elmo, ipalayo ka na mo si Christina. Dili. Alo? Ilmo? Tsaka! Jangan mo takalo. Isa mo itong kasiga na imong mata. Kinahanglang mabadlong si Tinay. Oh. Nanding, Oh. pagsagarmas batok vampira. Uda no! Pero unang may vampira. Lihok na! Agay, Elmo, naon sa mataw ka. Nga ka, mikalit mo lang ka diha og arangkada. Kinahanglang makuha na si Tinay. Magdali ka mo! May balik sa kurog akong... May kurog bubikol ba akong dugan? Ay, lain na sugi bati ulal. Unsa man tong iyang gipanolte. Huwag ko makaklaro ato. Si Tinay ko no. Atong kuhaon. Pero, asa man na ito kuha o si Tinay? Dako ng tanga. Mahal ko, ununga ka ng gibuhat mo. Luis, Ununga ka na. Ayaw ka na guno nga, Christina.
Mamatay kami si Luis sa dayon kung dili kami makagawas. Ayaw pamati kang Claudia Cristina. Palayo na din samtang may panahon ka pa. Maluoy ka, Christina. Ayaw kami kaluhibang. Mubanaw ang nagang dugo kung makagawas pa kami din mahal ko. Mamatay kami kung dili kami makagawas ni ining bilang ko ang lungon, Christina. Dili! Dili ko gusto mamatay ka, Luis! Dili! Grabe ng lungon! Nana, naabli na kinulungon. Nagtupan si Luis at si Claudia sa suot sa lungon. Nagbihong ang ilang mga mata. Nga nagyablihan mo man ang lungon, mahal ko. Salamat, Christina. Unsa man ni? Tinuod ganing nabatin ako sa kuna-una. Tusok ka sa tinaling sang kahoy ang among kasig-kasing, mahal ko. Luwasag ang imong kinabuhi ug ang kinabuhi sa upang mga tao dining dapita. Dili! Dili, Luis! Dili ko makahimo, anak! Hindi lang mabuhi ka! Magmata, Luis! Magmata! Mukhang mo mga mata! Lo, ay, hinahinay lang taon, lo. Ano niya na mo sa tas manggahan, lo? Pangandam ka mo. O sa may among pangandaman. Ang paghigmata sa mga vampira. Mga Uja, natugod. ngano nung sa ni? Lino naman ta kayo, lo. Ngano nung sa na yung sulitihan nga kuyawan man ta? Tasa nga do bang naghiskot naman sa itong mga vampira nga. Nakapatay naman ka sila. Wa sila mamatay. Uy, Nakatuog lang. Nabilanggo lang. Apan si Tinahi ang posibleng. Di. Sige, Lino. oh, nautabag ka ilmo. Nga nung misiga magsamot ng mga mata ni mo nga nagtutok na yota. Ha? Hala! Utsum na. Untahan nga na abdi paingon ilawom sa yuta. Magdali ka. Samtang wa pa mutunod lang adlaw. Oy, ilmo. Nga nung nanaog magkadiya sa ilaw. Sigurado na nga nasa ilawom si Tinahi. O gusto niyang luwason sa kamatayon sa agaw Luis. O siya? Ay, Lula! Ayaw pa ganaog niya lungag, Lula! Kaisog ba ni mga tiguwa nga, oy? Hinaunhapit naman ni sila. Nanganaog sila. Nanganaog silang lungag na may agtanan. Unsa naman tao ni? Munaog ka ding? Di lang ko, mahalo ko. Ari lang ko rin, pero naog din. Kaya lang munaog ka. Maglibog, mura kong mabuhangan ni. Ay! Luis, magmata! Magmata! Ano man nilagid mong mata si Luis. Napiyong po ilang mga mata ni Claudia. O puti na kayo silang mga naong. Mura ng mga minatay. Patay na kayo silang tanahon. Kadaghan ni buwag sa Filipinang gibutang silang mga lawas. Luis! Luis, magmata! Bukay mo mga mata. Misaan ba yan ka? Nga mag-inunungay ta. Unya karon. Imo na kubiyaan. Kalahin sa di mo kung saan, oy. Sige na, Luis. Buka na imo mga mata. Sige na. Pagdali diha, Kap.
Kining. Ay nga bang apurado man kay Kamirna? Nagsunod naman ko mo. Kinahanglang makaabot na ta sa bahay nga tisa. Atong klarohon kung unsang yun ang ilang party-party. Basig party-party nis mga ungo ba? Unya, tuara ba ditong akong anak in town, Kap? Ilaw to sirong imong anak. Oy, Sa? kay, dito ba kito dako? Oy, wa ka lang yun makasabot sa akong anak, Kap. Kay di man nimo siya anak. Kung maminyo ka na, Kap, makasabot ka raman. Di na ko magbinyo, oy. Kay mahadlok Kap? ko nga, magkaanak kong parehasa ng nandeng. Elmo, asa mataingay paingon? Asa minisan ko ang tunnel nga atong gisubay? Adto kinisan ko sa ilawom sa bahay nga tisa, pasing. O siya? Gihimo kini mo tunnel sa unang panahon. Aron kung dunay musong sa bahay nga tisa nga mga daotang tao, makasibat ang mga tao sa bahay nga tisa nga dili miruan. Agi dinhi. O siya? Oo na! Tuwa na turog si Tina sa bahay nga tisa! Manghinaot ta. Natuwa ng unta siya. Ugwa siya ibuhat nga makadraot kanatong tanan. Ngano dili man gini mo buka ang mga mata ni Luis. Unsa ka kung ako patuan sa kung dugo ang iyang baba. Gusto, samarin kong gamay akong kamot. Kung ako ipatuang akong dugo sa baba ni Luis. Ayaw ka ng buhata, Christina. Ayaw na ako buhi, Ama. Kuha ka ng mga hilong nga buhak sa ibabaw sa mong lawas, Christina. Ayaw ka ng kuha, Christina. Kanang mga buwa ka lang ang makapkong nga dili kami makalihok. Maluoy ka, Christina. Maluoy ka. Luwas na kami sa kamatayon, si Luis.